Lahi ba ang pamaagi sa kaluwasan sa panahon nilang Abraham sa una? Lahi ba ang pamaagi pud sa kaluwasan nato karong panahon? Kay daghang mga kasulti nga lahi-lahi daw kunong pamaagi sa kaluwasan sa matag dispensation. Dispensation sa innocence, sa conscience, sa balaod, lahi-lahi daw sa grace, lahi-lahi daw ang pamaagi sa kaluwasan sa matag panahon. Pero magsuon sultin ko kamo, wala gyud naglahi. Maura gyud, wala mausab. Ang akong proof na sa Romans chapter 4. Ang dimension nga names diri, name ni Abraham, name ni David. Ug ang gasulat si Paul. Si Abraham before sa law, si David within the law, ug si Paul panahon sa grasya. Unsa giingon ni Paul mahitungod sa kaluwasan o sa pagkamatarong? Ingon niya diri, what shall we say then that Abraham our father, as pertaining to the flesh, hath found? For if Abraham were justified by works, he hath whereof to glory, but not before God. Ingon diri mga igsoon, unsa may ato ikaingon sa tong amahan nga si Abraham mahitungod sa unod, amahan sa unod. Kung si Abraham pa gimatarong pinaagi sa maayong buhat, aduna unta siya ikapasigarbo apan dili atubangan sa Ginoo. Ingon din dira, for what saith the scripture? Abraham believed God and it was counted unto him for righteousness. Ingon sa Bible, ug si Abraham mituo sa Ginoo ug kadto giisip kaniya nga pagkamatarong. Kabalo mo sa story ni adtong Genesis chapter 15 verse 6, ang Ginoo nagpromise kang Abraham, Abraham makabuton kag seed. Unya tan-awa ang stars dito sa langit. Sama kakadaghan sa stars in the sky. Si Abraham mituo sa Ginoo. Ug madto pa sa Genesis 15:6, and Abraham believed in God and it was counted to him for righteousness. Gimatarong siya sa Ginoo, ngano? Kay mituo siya sa Ginoo. Kanang word nga pagkamatarong mga igsoon is declared righteous. Gideklara siya nga righteous sa atubangan sa Ginoo. Bali judicial kana siya nga declaration. Nga sa mata sa Ginoo, matarong na siya, wala na siya sala. Mo kanang meaning sa righteousness nga giingon sa Romans chapter 4 verse 3, no? Now verse 4. Now to him that worketh is the reward not reckoned of grace, but death. Ingon dere, siya nga gatrabaho, ang madawatan ni nga ganti, dili matawag nga grasya o gasa, kundili death. Death, kundili death or wage, suhol. Maigsoon, unsa man ang kaluwasan o righteousness? Gasa or suhol? Sa atong hibaluan mga igsoon, ang righteousness or ang pagkamatarong, grasya kini siya, gift kini siya. Kung imong trabahuan ang righteousness of God, dili na siya matawag nga grasya, kundi suhol. Maigsoon, unsa day gift? Unsa benefit kung ikaw righteous na in the sight of God? Ang benefit mao ni, kung righteous na ka in the sight of God, makasulod ka na sa langit. God is righteous, God is perfect. Ikaw po righteous and perfect, magkasulod ka na sa langit. Pero ganig dili ka righteous in the sight of God, dili ka kasulod sa gingharian sa langit. Blessed kayo ang tao nga tawgon sa Ginoong righteous. Okay, before we continue, magpray ta. Lord, ikaw mag-bless sa mga tao nga naminaw karon ug mag-bless ka sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Magtabi sa tagamay. Break time. Break time. After 3 minutes, wali na pag-usogod. Binigno Kasuina Jr. Hello. Karen Daculio Torregosa. May gabi da Karen. Daisy Roldan Solomon. May gabi da Lizelle Zeno Aitor Dante Sebrino Bayonon. Pastor, may gabi Pastor. Claire Vinan. Oy, naghatay og star. Thank you very much, Peng. Marcia Fion Nudgad. Maayong gabi from Kuwait. Aida Griwal, watching from Petla, Australia. I love all your preaching, Pastor. Oy, to God be the glory, Aida. Aida. Joy Sakamoto. Hi, Pastor. Oy, hello, ma'am. Kumusta diha ka? Aliabas Corner, watching from Arnel, Chavez Ramos, Rihong, Baltimore. Oy, Pastor Rihong, Baltimore. Oh, sa kuan sa kuan. So, Katarman, ha? Goldita, Kabatingan, Roy Isplakira, Caroline Tenorio, Randy Moridas, Alter Ola Babang Mandig, Chu Cruching Grayson Noha. Okay, JG Hilario. Okay, mayong gabi again. I will continue preaching the word of God. Ingon sa verse 5,
But to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness. Oh, ingon dire. Pero kaniya nga wala nagatrabaho. Hala, ano naman kay word nga wala? Na may not, oh. But to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly. Siya wala agtrabaho pero ga-believe kaniya sa Ginoo nga gamatarong sa daotan. Gamatarong sa daotan. Oh, verse, his faith is counted for righteousness. Ang iyang pagtuo giisip para kaniya sa iyang pagkamatarong, bali gi-credit ang righteousness sa iya ha. Grabe mga igsoon, no? Grabe kay nga ng statement ba para sa uwan mura kinig sagpa bitaw para sa ilah bitaw. Grabe big kay nga doctrine ang diri. Oh, worketh not. Wala ga trabaho. Wala siya ga-effort sa iyang own nga self. Pero nituo lang siya sa Ginoo nga nagamatarong sa taong daotan. Hala, sa kalibutan, mga igsoon, kung mumatarong ka sa taong daotan, evil ka. Dili ba, mga igsoon? Example, na-killer, na-judge. Sure, ganyan killer ni na evidences, pero kining judge o iyang attorney, nag-ingon nga, I declare this person righteous. Sa kalibutan mga igsoon, dili ka na siya valid. Ang judge o ang katong abogado, matawag sila nga mga evil. Pero dili mga igsoon o gisulti, ang Ginoo gamatarong sa taong daotan. I declare you righteous. Pastor, illegal ang gibuhat sa Ginoo. Dili illegal. Nganuman, siya man nagpay. Siya ang nagpay sa sala ni adtong kriminal. Okay? Ang God mismo, I am holy, I am just, but I am also love. Okay, bayaran nako ang imong salaod nga nasa sala nga buhat. Ibayad ra pud nako sa akong justice. Ako kang matarungon karon sa akong atubangan. Walay problema. Ano man, ang Ginoo man ang gabayad sa atong mga sala. Ha? Naibayad. So dili siya illegal kay naa may bayad. Kinsa ang bayad? Si Jesus Christ. Si Kristo namatay sa krus, gisacrifice, isip usa ka pangbayad to redeem sa mga tao nga naa sa merkado sa pagpakasala. Oh? Mao kana kang Abraham ha. Dayon, even as David, mga igsuon, bisan pag si David. Kung ikaw bitaw gahuna-huna nga sa Old Testament ang kaluwasan mao ang pagbuhat og maayo, nasayop gyud ka. Si David na belong siya nga time sa law. Tanawa si David, even as David also describeth the blessedness of the man unto whom God imputed righteousness without works. Uy, ha? Bulahan kuno kaayo ang tao nga gitagaag pagkamatarong sa Ginoo without works. Bisag wala nag-work. Oh, without. Ganyan, not, di ba? Work it not. Dire kay without work. Kung dili, nagtuo lang sa Ginoo nga tinuoray nga pagtuo. Blessed siya, kay gitagaan siya og pagkamatarong. Mga igsoon, ayaw in taon sa guli og pagbuhat nga maayo ang requirement sa kaluwasan. Ang requirement sa pagkamatarong, ang requirement sa kaluwasan, maulamang ang pagtuo gayud. Oh, dariyo, without works. Dayon, work it not. Kaduha gid gisulti, not. Without works, work it not. Gi-impute, gi-credit kanila ang pagkamatarong. Maigsoon sultian ko kamo, ang righteousness is a gift from God. Duha ka klaseng righteousness actually mga igsoon. Righteousness nga imuhang gibuhat pinaagi sa obedience sa law, Philippians chapter 3 verse 9. Ug ang isa, righteousness of God or from God nga imuhang naangkon pinaagi sa pagtuo. Okay. So ang isa ka righteousness, magbuhat ka, tumanon nimong sugo, maka-create kag imong own righteousness, human righteousness, imperfect, not qualified in the sight of God. Ang isa, righteousness from God, gift from God. Ingon ni Paul, gusto niya nga, be found in Him, not having my righteousness, diha sa balaod, sa deed sa balaod, kundi righteousness of God, which is of faith. Pag tuo nimo sa Ginoo, tagaan kag righteousness. Righteousness ni Kristo Jesus, iyang ihatag kanimo. Gi-obey ni Jesus ang law perfectly. Gi-obey niyang law perfectly.
Karon siya righteous in the sight of God. Ang iyang righteousness, iyang gipasa niya sa imuha, sa diyang ikaw ni tuo sa amahan. Karon mga igsoon, paglantaw sa imuha sa amahan, you are righteous. Perfect ikaw sa mata sa Ginoo. Kay ang righteousness nga gisuot mo, dili imong righteousness, kundi righteousness ni Jesus. Nagets wala. Nagets wala. Righteousness ni Jesus ang imong nagets, no? Righteousness ni Jesus ang imong nasuot, dili ang imong own nga righteousness. Okay, padayon kitag basa. 7. Saying, blessed are they whose iniquities are forgiven, and whose sins are covered. Bulahan katong ang mga sala gipasaylon na ug ang mga sala gitabunan. Ingon dayon sa 8, blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Dili na i-impute ang sin. Ang sin, dili na i-credit sa imuha. Gani, gipas ni Jesus ang sin. Ang i-credit sa imuha, ang gihatag sa imuha, is ang righteousness of God. Okay? So, break time. Rolando Gumanoy, gets po, Pastor? Wow, binigno kasuyan, amen. Sunny Boy Pawitara. Linlin, may gabi, Pastor, watching from Tansa, Cavite. Praise God. Amen. Linlin Areno, maayong gabi, Pastor, watching from Tansa, Cavite. Praise God. Gracias. Chin, anak, paminaw, good ani. As inindot kaayo. Praise the Lord. Nindot kita ang pulong sa Ginoo. Basta pulong sa Ginoo sigutan, it is always beautiful and wonderful. It is life-changing and eye-opening. Unsa nga verse, Pastor? Okay. Romans chapter 4, verse 9 na kita. Jibong Alexio, Auxilio, Yoshidaan, amen, Yoshida. Dante, thanks God for His eternal righteousness that we have in Christ. Amen, Pastor. So, we do not create righteousness. We receive righteousness from God. If kita ang magbuhat-buhat o atong own righteousness para atong i-present sa God the Father, disqualified. Isaiah chapter 66 verse 4, we are all like an unclean thing, and all our righteousnesses are like filthy rags. Ang tanantang pagkamatarong, combine it all, everything, our best efforts in the sight of God are like filthy rags. So, man ang mga igsoon. But praise the Lord. Kaya nakita man niya nga din nato kaya to save our own life, to clean our own sin. He made a way. God made a way. Si Jesus. Gipadala si Jesus kalibutan. Ang iyang dugo, gihilo sa tanantang sala. Ang iyang pagkamatarong, gihatag pagit sa tuwa. Wow, praise the Lord. Grabe ang gihatag ni Kristo sa tuwa, mga igsoon. Gihatag sa tuwa ang life, gihatag sa tuwa ang blood, gihatag sa tuwa ang righteousness, gihatag sa tuwa ang eternal life, gihatag sa tuwa ang heaven. Everything nga atong kinahanglan, mga igsoon, para kita makaangkon sa comfort and everlasting happiness and joy with the Lord, gihatag na ni Jesus kanato. We are eternally secure, mga igsoon. Wala na makapahimulag kanato gikan sa kamot ni Kristo Jesus. Verse 9. Mautana ko kaninyo. Apil ba ang mga ordinansa sa simbahan para kita mahinluan sa atong mga sala? Daghang gahuna-huna nga apil daw kuno ang bautismo sa tubig para mahinluan kita sa atong mga sala. Okay, mangutana ko. Tubag mo diha, mga igsoon. Tubag. Pwede ko share sa itong video, basta nang uban wala pa nagkabalo nga we are having live here. Please share the video karon nga time. Share, no. Ingon ni Romy, Diola, no, dili apil daw kuno. Philip Villacorta, dili, okay? Dili ingon ni Villacorta, apil ang tubig. Walay apil, Philip, walay apil. Kasi pa diya, Mark, and Artney, Ped, okay? May igsoon, Philip, okay. Right inyong answer. Actually, bitaw mga igsoon. Sa panahon bitaw ni Paul, panahon bitaw sa Acts, dili gina-issue ang tubig, water baptism, para i-cleanse sa sin. Actually, sa pag-discuss ni Paul diri sa Romans chapter 4, ang gidebatihan diri is not water and faith, but circumcision and faith. Ay kaya, balikon ko ha, dili issue sa New Testament time nga apil ba ang water sa kaluwasan or sa righteousness. Ang issue is, apil ba ang circumcision, ang pagtuli
sa pagkamatarong. Nagpasabot may suon, layo radyo kay sa tinuod sa mind sa New Testament people nga apil ang water sa sapa, water sa dagat sa pag-cleanse ato ang mga sins. Okay. Awaha, unsay unang nahitabo? Kanang faith or pagpatuli. Nganong gimatarong siya? Unsay unang niya gibuhat busa sa gimatarong sa Dios? Okay, verse 1, verse 9, cometh this blessedness then upon the circumcision only or upon the uncircumcision also? Ang pagkamatarong ba, ang pagkabulahan ba, gihatag lang ba sa mga tinuli or apil pod sa mga wala tulia? Ang ngatanan ko sa inyo, habe. Okay. Kinsa man ang gimatarong sa Ginoo? Ang gituli or ang wala tulia? Ay, only. Kinsa man lang ang gimatarong sa Ginoo? Ang tinuli lang o apil pud ang wala tulia gimatarong sa Ginoo? Tinuli o dili tinuli apil ta sa kaluwasan sa Ginoo. Okay, ingon dere. For we say that the faith was reckoned to Abraham for righteousness. How was it then reckoned? Paano man kinigi isip nga pagkamatarong kang Abraham? When he was in circumcision or in uncircumcision? Kanus aman siya giisip nga matarong sa Ginoo si Abraham? Not in circumcision but in uncircumcision. Gimatarong si Abraham sa Ginoo mga igsoon sa wala pa siya tulia. Walay labot ang seremonyas like pagtuli, like water baptism, like Lord's Supper, para nga kita hinluan sa atong mga sala. Ingon sa Bible, sa wala patulia si Abraham, gimatarong na siya sa Ginoo. Ha? Kano sa gani gimatarong si Abraham sa Ginoo? Kung ayong basahon mga igsoon sa Genesis 15:6, gimatarong si Abraham Genesis 15:6. Wala pa siya'y anak ni ana. Abraham believed in God and it was accounted to him for righteousness. Sa wala pa siya tulia. Si Abraham, gituli si Abraham dungan sa iyang anak. Gipagkatawo si Isaac, mga Genesis chapter 20, 21, 22, 22 gi-offer. 22 gi-offer. Sa wala pa gi-offer, of course, gituli. Mga 20s na. Si Abraham, si Isaac mga 20s na iyang edad ni ani, dako na siya nga lalaki ni ani. Dungan sila gituli ni Abraham. Actually sa 8 days old pa si Isaac, gituli na siya, no? Pero sa wala pa gianak si Isaac, si Abraham gimatarong na. Si Abraham, balikan ko si Abraham, si Isaac, dungan og tuli. Abraham, ang edad ni Abraham is 100 years old. Iyang anak is 8 days old. Gituli silang duha. Apil ang tanan ng mga lalaki, gituli. Pero sa wala pa sila tuli, si Abraham namatarong na. Meaning, walay labot ang pagtuli para himuon kang perfect, clean, righteous in the sight of God. Kung atong i-apply karon nga time, walay labot kini mga seremonyas nga Lord's Supper, nga water baptism, para kita mahimong righteous in the sight of God. Ang ato lang need mga igsoon is mauni ang blood ni Jesus. Kung motuo kita sa kang Kristo Jesus, ang blood ni Jesus magahinlo sa ato ang mga sala. Verse, okay. Ano ta? Okay. 11. Okay, mag-break time. Noel Kasian, Pastor sa pako sa ingon ni mo nga bautismo dili apil sa pagkamatarong. Okay, naay ni kuan. O sige, aton diskusan ha. Wala labot ang bautismo sa pagkamatarong. Okay. Now, mga igsoon, naay klase-klase nga righteousness ang giingon sa righteousness mga igsoon. Ang righteousness katong mag-act bitaw ka, no? Bali kanang righteousness is imuhang binuhatan. Pero na isa ka righteousness nga gift gikan sa Ginoo, which is by faith. Kung atong basahon mga igsoon, atong basahon ha. Kana bitaw mga seremonyas like baptism, like circumcision, mga seremonyas man lang kana mga igsoon.
Sign lang kana siya kung unsa na nahitabo sa ato ang sulod. Nay duha ka klase nga righteousness. Philippians chapter 3 verse 9. Pwede ko open sa inyong Bibles, Bible. We have 12 baptism in the Bible. Oh, na baptism. Ang baptism nga makaluwas is baptism of the Holy Spirit. Pag bautismohan ka sa balaad nga espiritu, na belong na ka sa body ni Jesus, na himo na kang anak sa Ginoo, ug luwas na ka. Mo na makaluwas mga igsoon ang baptism of the Holy Spirit. Pero dili man ta mag-work ana, dili mag-worry ana. Kay once nga ikaw mutuog mo dawat ka Jesus Christ, automatic ka na instantly bautismohan ka sa balaan nga espiritu. Ano man tong Philippians, nawa man. Para Ephesians, Colossians, Philippians. Okay, kung basahon na. Philippians chapter 3. And be found in Him, not having my own righteousness. So na ay own righteousness, which is of the law. Pinagi sa mga balaod o sa balaod. Pila na ang mga circumcision, no? Pila na ang moral law. But that which is through the faith of Christ, pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo Jesus, the righteousness which is of God by faith. Pagkamatarong, gikan sa Ginoo, nga maangkon pinaagi sa pagtuo nato sa ato ang Ginoo. So, walay labot magisuon actually ang water para kita i-cleanse. Sa Bible, naay magluwas ka na ito mga igsoon nga baptism. Abi mo, makaluwas ang bautismo. 1 Peter 3:5. Atong basahan 1 Peter 3:5. Naay bautismo nga makaluwas. Sultingo ka mo, naay bautismo nga makaluwas. 1 Peter 3:5 at 3:21. Kung basahon. The like figure whereunto even baptism does also now save us. Ang bautismo daw kuno makaluwas ka nato. Not the putting away of the filth of the flesh. Dili katong pagtangtang sa buling sa unod. Unsa man ang pagtangtang sa buling nga unod nga klase nga baptism? Water baptism, di ba? Di ba ang water nga atong iligo, di ba mo ni watangtang sa buling? Watangtang ang dalikdik, di ba? So, ingon niya, dili daw kuno tong baptism nga motangtang sa mga hugaw sa atong unod, sa maning buling-buling, mga dalikdik. Pero unsa nga bautismo? But the answer of a good conscience toward God. Ang answer, ang pangaliyo po sa maayo nga konsensya ngadto sa Ginoo. Mahimo kining effective by the resurrection of Jesus Christ. Panaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, mahimong effective nga ang water baptism, nga ang baptism dili tong baptism nga water ha, kundi baptism nga imong gitubag ang Ginoo, nangaliyo po ka sa Ginoo gikan sa imong limpyo nga konsensya. Ha? Maigsoon. Unsa nga bautismo magluwas ka nato? Dili tong bautismo nga magtangtang sa buling. Kundi ang bautismo nga katong ni-answer ka sa Ginoo, Lord, nangaliyo po ko kanimo. Lord, luwasain taon ako. Mao na makaluwas mga igsoon. Remember mga igsoon, katong tawo bitaw sa kuan? Unsa nga na ni? Sa Corinthians, no? Okay. So, og katong nabitaw sa cross, no? Naluwas siya mga igsoon bisan pa og niingon siya, lang, Ginoo, hinumdumin taon ako kumuadto ka sa imong paraiso. Oh, pag ingon niya, hinumdumin taon ako kumuadto ka sa paraiso mo, aw ingon si Kristo largo, sa pagkatinuod karong adlaw uban ikaw sa akong paraiso. Wala na nag-ingon si Kristo nga kanaog diha pabautismo sa tubig. Wala na may igsoon, no? Ang ingon ni Kristo Jesus is sa pagkatinuod karong adlaw uban ikaw sa akong paraiso. Ngano man nakita man niya nga nagtuo og nagdawat kining tawhana kang Kristo Jesus. Moingon sila, pastor, lahi man gusto nga dispensation mga igsoon. Dili gyud. Mga igsoon, akong kaluoy sa inyo, sultian ko kamo. Nahigugma ako kaninyo, sultian ko kamo. Sa Old Testament, si Abraham, panahon pa sa walay balaod, naluwas siya, nahimo siyang matarong. Way labot ang tuli, way labot ang mga balaod, kundi pagtuo lamang. Si David usab, not sa balaod, not sa law, without the deeds of the naluwas siya. Panahon po siya itong nasa cross, pagtuo lang. Panahon po kang Pablo, pagtuo lang, mga igsoon. Dili kini madawat sa uban tungod kay ang ilang mind nasudlan na daan sa teaching mga dapat maningkamot kita para maluwas. Wrong. Si Jesus na ang naningkamot sa atong kaluwasan. Napod sila ginaingon sa Philippians 2:14, work out
work out your salvation. Actually, ang grammar diha mga igsoon sa Philippians 2:14 is work out. Bali, ang imong kaluwasan, imong ipatrabaho. Luwas man ka, so magkinabuhi ka nga luwas. Wala ang Bible nagsulti nga work for your salvation. Pagtrabaho para maangkon mo ang kaluwasan. Dili na mo ang grammar diha, but work out. Imog yung i-work out ni mura bitog na kay lawas. Na naman kay lawas, no? Ang imong lawas imo lang i-work out. Sama pud sa kaluwasan na kay kaluwasan. Imo lang i-work out. Wala nagsulti ang Bible nga work for, no? Ang work for is like a reward, no? Work for salvation, no? So mag-work ka para maangkon nimo ang kaluwasan, pero walay statement sa Bible nga work for your salvation, but work out your own salvation. Bali, ang salvation is nana sa in, imo lang ipa-out. Di ba, mga igsoon? Ipakita nga luwas na ka, di ba? Philippians 2:12, nasa update ko pag-quote di ay. Kasi pinagwan, Jibong Auxilio, thank you, atong i-verify. No, ipakita lang nga luwas ka. Imo i-work out mo, imo i-exercise para ang public, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Okay, sakto. Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Di ba? Oy, thank you. Thank you, Edwin Cerelius. Thank you. Now, padayon kita. Actually, mga igsoon, kana bitaw mga seremonyas nato sa simbahan, those are signs only of the happenings nga nahitabo na within our hearts. Balikon ko. Kanang ato mga seremonya sa simbahan like Lord's Supper, like water baptism, like circumcision sa unang panahon. Kuan lang na siya ha? Sign lang na siya kung unsa nay nahitabo sa atong sulod. Humanata na hinlui. Ato lang ipakita sa public nga nahinluan na ta. Okay ba? Naba ko'y proof niya na? Yes. Romans 4:11. And he received the sign of circumcision, a seal of the righteousness of the faith, which is, he had yet being uncircumcised, that he might be the father of all them that believe. Mga igsoon, kana kunong circumcision sa tuli sa unang panahon, usa lang kana kisya ka sign nga humana siya natuli sa kasing-kasing sa dihang nituo siya sa Ginoo, sa dihang wala pa siya tulia. Actually, mga igsoon, ang makaluwas, dili circumcision sa flesh, kundi circumcision sa heart. Di ba, mga igsoon? Remember, mga igsoon, ang makaluwas, ang makamatarong, dili ang pagtuli sa unod, kundi ang pagtuli sa imong kasing-kasing. Ang meaning, dili ang paglimpyo sa unod. Ligo ka sa pa, no? Patuli ka sa imuhang genital, no? Kundi ang matarong is ang paglimpyo sa imong kasing-kasing. Bisan pagkapila ka tulia, nawala na imuhang genital na imong lagay diha. Tinuli sa imuha. Kung imong kasing-kasing wala na nahinlui sa dugo ni Kristo Jesus, dili gyapon ka limpyo at tubangan sa Ginoo. Bisan pagkapila pug ka bautismuhi sa dagat, sa sapa, naptay chlorine. Onya, wala mahinlui imong kasing-kasing sa dugo ni Jesus. Dili gyapon kaluwas igsoon. Ang kaluwasan, maangkon mo, pinaagi sa paghinlo sa dugo ni Jesus sulod sa imong kasing-kasing. Ha? Mga igsoon, kung basahin mo ang Hebrews chapter 10, dili issue gid diha ang tubig. Wrong. Duha ang i-compare diha. Dugo sa mananap ug dugo ni Kristo. Ingon pa ni writer sa Hebrews chapter 10 nga ang mga halad sa unang panahon anino lamang sa umalabot nga panahon kay katong mga halad sa unang panahon dili gid makaperpekto sa mga nagahalad kay kung nakaperpekto pagkadto muundang naunta ang halad pero pinaagi ni adto nga halad adunay remembrance sa sala
Oy, nay naghatag o kuan. Oh, Mark, art ni. Oh, kaya ba? Sorry kaya. Break time. Journaly, gumitaw. Good evening, Pastor. Wow. Sani mo ipawi taray kanang pagtuo pastor apan wala nag-alagad sa Ginoo. Oh, kana mizon piki po na nga pagtuo, patay na nga pagtuo, dili na luwas ang tinuod nga luwas. Naay kinabuhi, naa siya ay kinabuhi. Ug kay naa siya kinabuhi, mo work siya. Mo work out siya sa kaluwasan, ha? Ang dili maka-workout sa kaluwasan, di luwas. Ngano man, unsa pag-workout niya? Patay man siya. Oh, tagay daw nag-barbell ng patay. Tagay barbell ng patay. Mo-workout na dili. Dili ay. Ang maka-workout katong buhi. Kanang tao nga naipagtuo pagkatapos di mo alagad sa Ginoo, patay na. Patay na. Busa kamo ha nga basin naa sa ato adiri galantaw-lantaw karon. Nga mahilig maglantaw-lantaw para lang man debate. Unya daotan day kay binuhatan. Patay iyang binuhatan. Gasimba pero adto kasimban panglibak lang, wala ga worship sa Ginoo, patay. Wala ga serve sa Ginoo, mag-offering pero kinahanglan nga naay makakita aron nga maingon nga sikat, patay na patay. Ang tinuod gyud mga igsoon nga pagtuo kining nasa concern, nasa love sa Ginoo, ga worship sa Ginoo, gahatag siya, workout siya. Buhi gud siya, di ba? So sa James chapter 2 na ay tulo ka klase nga faith. Dead faith, demonic faith, o dynamic faith. Dead faith, pauli ka. Painitay mo ka ugalingon pero wala gahatag sa nina. Pagbusog pero wala gahatag pagkaon, dead faith. Demonic faith, gatuo ka sa Ginoo nga nag-exist pero gapangurog ka. Like Satan, gapangurog. Ikatulo is dynamic faith. Gikan sa word nga dynamite. Dynamite meaning powerful, living, quick. Mao na ang pagtuo nga makaluwas mga igsoon. Dynamic faith. Living, mo work. Di ba? Mao ni makaluwas. Ang timailhan nga ikaw tinuod nga nagtuo sa Ginoo, gabuhat ka og maayo. Pag ikaw nagtuo sa Ginoo pagkatapos wala kay binuhatan nga maayo, hala, delikado, basin dili kaluwas. Ingon pa ni Kristo, by their fruits you shall know them. Ha? Pinaagi sa ilang mga bunga, mailhan mo kung kinsa gayud sila. Pero mga igsoon, balikon ko, ang pamaaging yun para maluwas kita, ang dugo lamang ni Jesus. Kung imo kining dawaton og tuuhan, mahinluan ka sa tanan nimo nga sala, maluwas ka. Oh? Tuuhan nimo, Lord, pasilo ako sa akong mga sala. Gidawat ko ikaw, isip akong Dios ug manluwas. Ang dugo din ni Kristo, muhinlo sa tanan nimo nga sala. Okay ba? Ayaw pag-unahon na nga, mag-obey ko sa first commandment, mag-obey ko sa second commandment, mag-obey ko sa third commandment, para nga ang dugo ni Jesus, muhinlo sa akong mga sala. Wrong. Ang Bible gasulti, repentance. Pag mag-repent ka, bisan ang imuhang sala sama ka itom sa wool, they shall be as white as snow. Di ba? Mag-repent ka. Magtuo ka nga tinuray sa Ginoo, ang imuhang sala may sama kaputi sa niebe. Wala gingon ang Ginoo nga pagdalag toothbrush ka, okay, toothbrushin na imong mga sala, pagbork og banat. Wrong, wala na sa Bible. Once you kneel down and you pray, Lord, have mercy on me, a sinner, automatically you will go to your home righteous. Nagka-remember mo atong tax collector, mga igsoon og priest. Nagpray ang priest ug ang tax collector, naingon ang priest, Lord, I thank thee because I am not like as evil men, mga kawatan, mga limbungan, mga himamayi, ug ilabi na gyud nga dili ako susama aning tax collector sa akong likod. Ako gaampo o gaampo kalima o gahatag og ikapulo sa tanan kong mga abot. Ginoo, salamat. Hambugero nag-adto pagid sa tubangan. Pero ang tax collector nakita niya, abi mo ang setting bito ani, naigsuon actually. Wala siya nagpaduol actually ngano hit kayo sa mga pari ang mga tax collector. Ang tax collector, traitor na sa ilaha nga time. So, nagpalayo lang siya. O niya, bawal man unta mga igsuon nga na inside sa temple ang tax collector. Kaya ani nga time bitaw, matoy pa ni John MacArthur, ani nga time is, bali, naigisulti ang mga pari ani, dapat outside ang tax collector. Pero tungod kay ang tax collector,
Kana bang nagrepent kid siya, nisulod siya, pero dito siya sa likod. Tago-tago lang ba, ni makitaan. Dayon, wala siya moyahat sa langit mga igsoon. Kay ulaw siya sa iyang sala. Midungo lamang siya. Ug dayon, sa iyang kaguol, gihapak niya ang kasing-kasing. Ug maingon siya, God, have mercy upon me, a sinner. Unsa ingon ni Kristo? Kabalo mo, kinsa sa ilahang duha ang namatarong? Kinsa sa ilahang duha ang niuli nga namatarong? Ang tax collector niuli sa ilahang panimalay nga namatarong na kaysa ni adtong pare nga naman. Kaysa bisan kinsang gapataas ipaubos ug ang gapaubos ipataas. Ang tax collector nagpaubos sa iyang kaugalingon. Have mercy, Lord, have mercy upon me, a sinner. Dito lang. Pila lang ka words. God, have mercy upon me, a sinner. 6 words lamang mga igsoon. Ingon sa Bible, niuli siya sa iyang panimalay nga namatarong, declared righteous, bisan siya makasasala at tubangan sa Ginoo, wala na siya sala. Nganuman mga igsoon, kay nagpaubos siya. Lord, kaluyain taon ako. 100% malangit. Yes, James says, 100% malangit tong tax collector. Kung ikaw po na kasing-kasing sama sa tax collector nga mapainawsanon, wala gasalig sa iyong maayong nga binuhatan para maluwas siya, kundi gasalig lamang sa kaluoy sa Ginoo, ikaw makabaton sa kaluwasan, mga igsoon. No? Ay, saligi imuhang pagkabuutan. Mabinuutan ko para ang dugo ni Kristo mo hinlo sa akong sala. Wrong, oy. Once Lord, I repent, I come to you. Automatic dayon, hinluan ka sa imuhang mga sala. Wala ba ga-require ang Ginoo may igsoon perfection sa imong life para hinluan ka sa imong sala? Ingon gani sa Romans chapter 4. Ingon sa Romans chapter 4, no? But to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly. Ang Ginoo ga-justify sa ungodly. Ungodly ka, pero iya kang matarungon. Dili ka tarong sa iyang hukmanan. Ingon kaniya, tarong na ka sa akong hukmanan. Kay niduol ka sa kuha, ang dugo ni Kristo Jesus, mohinlo sa imong mga sala. So, mga igsoon, hinatunta nga, kamo, nakasabot mo sa akong explanation karon. Dili apil ang mga ordinances. Dugo lamang ni Kristo ang mohinlo sa ato mga sala. Ha? Blood versus water. Unse water sa sapa ha, dili tong water. Kini mga igsoon, like water pud ni ha. Kay ang pulong sa Ginoo like water man. Katong water sa sapa ba? Blood versus water sa sapa, unsay makahinlo? Ang blood lamang ni Jesus. Ug ingon sa Bible, once nga motuog ka, modawat ka kang Kristo Jesus, okay, not redemption through His blood. Way labot ang water. Ingon sa 1 Peter 3:21, ang bautismo makaluwas kanato. Dili tong bautismo nga paghinlo sa mga buling, kundi ang bautismo nga answer, pangaliupo. Ang bautismo ug pangaliupo, mora na siya. Ang pangaliupo gikan sa maayo nga konsensya ug mahimo kining epektibo pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. Kung wala pa si Kristo na banhaw, bisan pag unsa tug pagpangaliupo, Lord, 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 kaluoy taon ako, dili kita maluwas. Pero kay nabanhaw man si Kristo, tinuod gid nga siya ang Dios ug manluluwas ang tanan tang mga kasalanan. Ang tanan nato nga pagpangaliupo, Lord, luwas sa ako. Luwason pud ta sa Ginoo. Of course, He is able to luwas us. Why? Because He resurrected. Kung wala pa siya nag-resurrect, di kita niya maluwas. Okay. I think that's all for now. Murag daghan-daghan ako na-discuss sa inyo. Ha? Okay. Please share our video tonight. Please. Nakasabot gyud ko pa, Pastor. Salamat sa Ginoo kay naa ka nagpasabot namo nga naminaw sa imo. I praise the Lord. Praise the Lord, no? Iyahaman ka na nga pulong. Ang pulong lang sa Ginoo maison is hanay lang kaayo. No? Muna nga makita gid nato nga simple gid siya tungod kay hanay man pagkasuwat sa pulong sa Ginoo diani. Well explain amin Pastor. Tunakaw, Romeo panangasan Baydal. Amen. Analisa Ventura Ramuisa Bayawan. Salamat Pastor. Salamat Pastor. Cora, Mark, Artney, Tang Pastor, Tang, Raquel, Amen, Mark, Antin, salamat kay Pastor. Babasol Windel, Pastor, unsa man ang pag-devotion, Pastor, pagtudlo ko. Kung gusto ka mag-devotion, adto sa imong kwarto, mag-open ka sa Bible, huna-hunaa, God is present with you, basa sa Bible, talk to Him like a friend, that is already a devotion.
Dili mo kinahanglan magtambling-tambling ka para nga mahimo kang maayo mong devotion. Just open your Bible, ponder upon your word, talk to Him, talk to God, like as a friend in front of you. Mao na ang devotion, mga igsoon. Pastor Dan Ruiz, good evening. Dideth, thank you, thank you. G. Nisan, Doyari, kusog ni Mudagan ba kay Nisa, Manisa? Oh? G. Bung, Auxilio, ang pastor, nangita gyud ko, pastor, na reform sama nimo. Chistan, Morato, pastor, oy, Kura, Lagari. Hala, patay ni, Lagari, no? Joke na to. Jeremy Labito, no? Duterte, agoy. Agi yung pag, wanda ka na, Duterte ni, comment, oh. Oh, Didit. Okay, tapos pa. Nining Abarisanto, Nis, Lolita Amis, Angelan, Rinil Light, Rimmer, Tineo, Dalanon, Juby, Lubisto, thank you po sa mensahe. Okay, to God be the glory, no? Sa Diyos ang himaya. Ipaningot ko. Salamat kayo sa mga supporters, sa mga sharers, sa akong mga video. Lipay kayo ko, mga isuon. No, martag bata, no? Pero lipay tayo gapo, no? But to God be the glory, no? Salamat sa mga sharers, sa mga likers, sa mga viewers, no? Kay tungod niya na kung mag-view mo, kung mag-like mo, kung mag-share mo, tungod niya na mas spread more ang gospel sa katawhan o daghan pa ang makabaton sa kamatuoran o sa kaluwasan. Dili lang kamo maluwas, apil pod sila. No. Ingon ani magud ni ang Facebook, kung mag-like ka, the more ang Facebook maka-sense nga, uy, interesting ni nga topic, ako ning i-spread more. Basta kung maglanta bitaw mo, please share o baka mag-like ka, mag-react ka kay aron maka-sense ang Facebook nga this is an interesting topic. Interesting topic, ako ning i-spread more. Okay. Juby Lubisto, Mark at Albert, Remy, Abarca. Dante, pastor, may gabi, pastor. Ardin, pastor, sala ba ang mukaon o dinaguan? Di sa ko magtubagan na another topic. Big siya nga subject. Niya sa Rimmer, Taneo, Dalanon. Okay. Jade, Nia, Rimmer. Okay, na may Hebrew dre. Yes, not the assurance, of course. We have assurance of salvation. Ganiha, naiusa ka tao nga sa Saudi Arabia. Gatuo siya nga, ang kaluwasan ba, iha lang maangkon pag mutukso na ka sa tubig. Tinakong gibasahan sa pulong sa Ginoo, salamat sa pag-ayo nga. Diha pala dahil sa imong kwarto, maluwas na ka kung mag-repent ka. Abi niya, iha lang makumplito ang kaluwasan pag matugsaw na ka sa tubig, pinagay sa water baptism. Natay verse nga gihatag sa iya, of course, katong og na salamat siya sa Ginoo. Dalaygon ng Ginoo sa ato ang tanan, no. Distone Tabaco, guli pastor aslan ko sa imo church. Tubahon alubihid, ay tubahon lagindingan Misamis Oriental, no. Kenneth La Chica, guli pastor, God bless po. God bless, nindot man gyud pastor kay klaro ang doktrina nga imong gitudlo. Klaro gyud tungod kay sa Biblia man gikan. Ang uban nga mga teachings dili klaro nga naman kay kung magbasa sila sa Bible, of course, kung kuha nila ang ilang gusto kuha diri, no. Okay man na siya na isuon, kuha ka diri, kuha diri. Kaya usay nga na magyapon ko, pero imo lang nabasa ang Bible nga series. Pero wala kay ma-miss ba? So kay imo nakita, kita na nimo, ingani di ay. Pwede na ikaw pujot. Nga na, may isuon ang saktong pagtuon. Binigno Kasuisan, Yamski, Ryan, Rowena. So, di lang takutob siguro mga igsuon. Salamat sa mga nag-comment. Very good. Salamat sa nag-like. Pakpakyapon. Salamat sa nag-share. Big thing. Og salamat sa nag-pray. Og salamat sa naghatag og mga stars. Wow, very good. Kakauntaan niyo ice cream. Kaya naghatag og stars. Okay, one God is true doctrine. Yes. Ask ko, pastor, sala ba ang pagpabautismo nga kaduha? Dili sala. Sarah Wahing. Good evening, Pastor Wahing. Uy, na ako'y nailhan mga ison, Pastor Wahing sa unang panahon. Before magsimba, alas 7 pa sa buntag na nasa simbahan. Grabe ito nga, Pastor. Tiguang na, pero grabe. Bagsi ka iglawas. Ganahan juga ito niya. Kaya, kanabang nagad siya heart sa ministry bitaw. Amin mo, bisag pastor bitaw, lahi-lahi kalidad ang pastor. May pastor nga
pastor nga tapulan, napoy pastor nga medyo tapulan, napoy dili tapulan, napoy kugihan gid kayo. Kato si Pastor Wahing mo to kugihan gid kayo. Nindot ni kay makadasig jud ta ni. Amen. Priscilla Kapawan. Amen. Rimer Taneo Dalanon. Uy, thank you sa stars, Rimer. John Matt, Pastor, nabasa na nimo tanan ang nabasa na. Actually, sa seminary, required na sa mua. Naay pamphlets nga, guide ba, nga basahon na mo. Maulaw po ta na mo, graduate tag seminary ba niya, wala na to nabasa ang whole Bible, mura mag. Graduate sa seminary, 5 years nga pag-eskwela seminary, ang nabasa kay New Testament lang, o ilabot ang Old Testament, murag maulaw po ta na, mga igsoon. Maayong gabi, Pastor, tuning here in Pantukan. Okay, amen. Wilfredo Cano, maayong gabi diha. So, na ko'y mga names nga wala nabasa, ay mo panglood ha. No? Pwede mo maka-message sa ako kay pangutana ninyo inyong mga pangutana. Actually, mga igsoon, kanab itong mga comments ninyo diha sa kuan, sa akong mga videos. Ang uban, ako nang nangabasa, ang uban, di na ginang mabasa kay daghan na kayo mga comments. No? So, pero comment lang yapon mo. Kaya once nga mag-comment mo, ang uban makabasa man ana. Makabasa sila pag mag-comment mo. Dahil maka-learn sila. Ay nga niya di ay. Hala. Labi na bitaw, mag-preach bitaw ko pagkatapos na ay kulang sa akong gi-preach. Kamo dayon ang mo supply. Sa mga ganiha o. Ingon kong Philippians 2:14. Murmuring man ito, do all things without murmuring in these few things. Then ingon, kinsa to na ingon nga Philippians 2:12. Oh, very good nga na ba? That's it. Bro, Raymer, pastor. Lalaki ko, pastor. Uy! Lalaki di ay. Oh, bro di ay. Bro. John, Matt. Okay. Marites, Ugtal. Uy, one time ko nakabasa og Old Testament and New Testament 3 times. Okay, very good lang. Very good. Kamusta tanan ha? Please read the whole Bible. Para nga pag magwali ang pastor sa inyo ha mga igsoon, catch up tayo narko, no? Awan mabuyong manggod sa iwali sa pastor kay dili ka relate. Wala may background. Pag na kay background sa akong giwali o sa wali sa yung pastor, sulod na tanan. Open door na inyong mga minds. Gabasa man ka sa whole Bible. Mga gabi, Pastor, watching from Leyte, Tacloban. Salamat sa preaching nimo. God bless you. God bless you also, ma'am. No, being close sa Luzon. Abi ko sa Leyte mo Luzon man lagi. Zibong Auxilio, unsay topic nimo next, Pastor? Kung topic next? Topic na next. Okay. Wala pa ko topic man. Gamay ra akong napamatin. O balik lang. Pastor, paibalo as ko sa oras sa jud. Mga 8:30 po taugma. 8:30 o taugma, no? Regina, Vincent, Rodel, John, Rahina, Renz. Okay. So, di lang takutob, ha? Actually, dapat ta pabautismo kita sa tubig. Uy, pabautismo kita sa tubig. Aron ipakita nato sa public nga human na nata nahinluan sa dugo ni Kristo Jesus sa atong kasing-kasing. Ang bautismo sa tubig is a public display sa kung unsa nahitabo sa inward being nimo. Pabautismo ka para makabalo ang public, you are now a Christian. You are now a follower of Jesus Christ. Sign nga you are a follower of Jesus Christ, ha? Okay, looking forward to your next preaching, Pastor. Thank you very much also, Ida, for your support. Junil, thank you for support. Roslyn, 8:30 p.m. Roslyn. Kura. Okay. Pwede kayo, ma'am. No? Pwede kayo sa Alubihid, Misamis Oriental. Alubihid, Misamis Oriental, Tubahon, okay, pwede mo diha kay silingan raman. Actually, gapuyo ko sa Alubihid, Misamis Oriental, ha? Akong work na sa Tubahon, Lagindingan, Misamis Oriental. Ang distansya is mga 10 kilometers lang, dool ra. Baptism, ang makaluwas ng baptism is baptism of the Holy Spirit, dili water baptism. Okay.
Kinahanglan ang bautismo sa tubig para ipakita lang sa public nga kita iya na daan ni Kristo. Pero ang pagka-iya ni Kristo, pinaagi lamang na sa pagtuo o pagdawat ni Kristo. Once nga motuo kag modawat ni Kristo, magrepent ka sa imong sala, automatically ang blood of Jesus mo cleanse sa imong tanan nga sala ug ikaw mahimo ng iya na sa Dios. Ang balang espiritu mapatik sa imong kasing-kasing timailan nga ikaw iyahan na, Ephesians 1:13. Dayon pabautismo rin ka sa tubig para pagpaila sa public nga ikaw iyan na sa Ginoo. Sina ikaw nituog ni dawat sa Ginoo, ha? Okay mga igsoon, that's all for tonight. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.